Jesus, Ginoo ko. Inana yang... Huy, Ginoo ko. Balik lang, te. Grabe ka isa nga tanan. Kulang ipangayap sa Ginoo, sir nga. Punta siya doon ay makatabang na itambalan. Maayong adlaw mga katim tinabangay, naayo sa kapamilya nga taga-Sindangan sa Buanga del Norte, nagpuyo sa kabukiran nga ingon ani ang ilaang kahimtang. Sugod pa pagkabata, dili ingon ani ang ilaang kahimtang. Sa pila ka tuig, nihinay-hinay og kawala ang ilang mga kusog sa kamot, bukton, tiil o sa tanan nilang kalawasan. Makatandog kaayo sa kasing-kasing ang ilaang kahimtang. Kay bisan tuod man ingon ani ang ilaang kahimtang, naning kamot gyapon sila pag pagtanom sa mga mais para sila makakaon in tawon. Bisan ingon ani ang ilaang paglakaw, naningkamot gihapon sila og nagtinabangay pagtanom og mga mais, kay wala jud intawon sila'y panginabuhi, kay dili sila mulihok, dili pud intawon sila makakaon. Mga katim tinabangay, nanawagan intawon sila nga hinaot at tuwa silang matabangan, kay nangandoy pagid intawon sila nga makalakaw ug maulian pa intawon ang ilaang kahimtang karon. Sa mga gusto mo hatag og tabang, pwede ko ninyong i-PM para ato ang ipaabot ang ato ang